Hi, bay. Sa tanang mga naminaw karan. Mayong adlaw ninyong tanan. Avid reader ko ani nga page. Ug always yun ko nga nagabasa. Ug gusto lang ko mo share sa akong kabuang. Nga dili biya maka-proud pod. Slight SPG ni. Sa mga to. By the way, nagpuyo ko somewhere sa may Visayas. Just call me Jane. Magsugod ko sa time nga go-work ko as a house helper. 16 years old ko gisugod og trabaho. Kay purdoy man. Walay kagasto para college. Kini akong amo, nay anak nga bae nga around 10 years old. Medyo maldita. Pero magkasinabot raman pod me. Ang iyang mama ga-work sa usa ka salon. Ug ang iyang papa kay naa sa barko. So kami lang kanunay ang mabilin kung wala siya ay klase. Dayon, nami silingan nga nag-part-time pod. Estudyante sa buntag ug tricycle driver sa gabi. Ang ngalan niya kay George. 20 na iyahang edad. Pero may mamagtagad ani niya kay dili man maulaw. Moadto man og kalit sa balay sa kuang gitrabahoan para mo tan-aw og TV. Pero dili mo tampo para bayad sa kuryente. Og didto pa yun mo kaon. Pero murag lain nga putahe ang gusto kaonon. Bitaw. Sa mato nga milabay ang panahon o graduating na siya. Tapos ako di ay nag-eskwela pod ko. HRM ang kurso. Nag-close yun mig maayo ato ni George. Kay usahay, musakay man ko siya ha inigpadulong na kog klase kung mamasahero siya. Bugal-bugalon kaayo nga magpadungog-dungog ba. Nagimingaw na kuno siya kuan. Basta kabalo na mo kung unsa nang kuan. Bitaw. Napiusahay nga mukalit lang na siya sulti. Nga manguyab daw siya nako. Abnormal yun kaayo. Nagahuwat ragani ko. Then one time ato, naay party nga giheld sila ha. Murag birthday siyang ate. Wala nang invite ang pakno kay basin daw mo adto ko. Imbis na nanghid ako sa kong amo nga mag-day off ko para makikaon. Sa matong akuan na lang gi-invite ako ang kaugalingon. Pero nagpakuha gihapon ko ni George oy. May gani kay ni sugot rapod siya. Sa dihang gabiyahe pa mi padung sila ha. Nakabantay gid ko nga nagsigi siyag tan-aw sa kuha. Nagpa-sexy lagi pod tahay ta kay para makakaon jud ba. Leggings o crop top nga hoodie ako ang gisuot ato. So medyo bugdog yun. Bitaw. Nakapangutana gina si George kung anong ing ato ko ang gisuot. Tubag ko niya, nga aron sure nga pakanon ba. Dayon ni katawa ko. Nitubag siya nga, dalhan ra unta ti ka og pagkaon or ako na lang imuhang kaonon. Okay raman sad nako ba. Tubag ko niya, nga unya na taana kung kahibalo na ka manguyab. Og nagkatawa jud ang amaw. Sa mo nga pagbutan mo sila ha, iha kong gipilaila sa iyang pamilya. Butan kay sila. Ma-feel yun na ako nga welcome kaayo ko ba. Then pagkahuman nagkaon, gasugod nag-inom sila. So ako nitabang na lang pud ko og hipos. Abi pa lang eat and run rata. Ug hangtod sa nakabantay na lang ko, nga si George kay medyo hubog na. Ug bisag unsa na lang ang gipangyaw-yaw. Ug hangtod sa naabot na sa point nga nikalit lang na siya ingon. Ug gusto na daw siya liwat. Ambot lang niya kung kinsa kahay gipadungog-dungog aning amaw. Dayon ni tan-aw na siya kalit na ako.
Dayon niingon nga ihatod na daw ko niya. So nananghid na lang pud ko siyahang mama og papa nga mouli nako. Pagsakay pa nako siyahang motor, gipagakos yud ko niya. Aron dili daw ko mahulog. So ako nga mahadlok lagi pod kay nakainom na rabas siya. Gakos dayon ay. Medyo lamion na pod biya ni siya kay naamay abs. Kunya kusgan. Bitaw. Sa mato nga pag-abot na mo sa balay, nisudan ko sa kwarto eh. Abi po nako og nilayas na siya. Pero nikalit man lang hinuon nagsulod. Kay mo pahuway sa daw siya. Ning higda gina siya sa katre. Naarabya kong amo dere. Mapatay yud ko ani ba. Pero ipasagda na lang nako siya kaysa magsaba-saba pa siya. Mulayas raman goronig makapahuway na. Sumoto nga nisuludan lang ko sa CR para maligo. Nagsigip og sabon og shampoo ato og sa dihang nikalit bitaw nag-abari ang pultahan. Wala magudpud na ako gilak ang purtahan kay kinsa magudpoy mo sulod ba nga nangatulog naman ang mga tao sa balay. Pero pagtanaw pa nako, si George man na. Si George ang nag-abre sa pultahan. Unya kay wala ligi ko'y tawoy suot nga sanina bisag isa. Perting tutok yun niya. Grabing tutok niya sa ko. Sa dihang nikalit raman nagsulod sa CR. Dayon gipakusgan og agas ang gripo. Sa moto nga paghuman yun niyag pakusog sa agas sa gripo. Kanang gabosagak yun bitaw ang agas. Dito na yun nagsugod ang orimos. Kana bitawng kiss nga murag gigil nga unsa ba. Makuyawan man putag kalit aning tawhana. Nakapanglak na lang yun ko galit sa pultahan lagi ba. Basta kay naanata sa kalisod sa kinabuhi. Aha ka dyan. Kay arang man yun niyang kiss sa kuha. O perting gakos pa dyan. Nga murag pila ka tuig nga wala gakita pa. Unya nga ako, wala na ako kabalo unsay akong angayng buhaton ba. Wala ako kabalo kung unsay ako ang iri. Kay nakulbaan ko nga murag nanginit ba. Kay masakpan pa lang may. Dili sa panghinambog ha, pero medyo gifted biyak po ko. Gifted ang ako ang watermelon. Sumoto nga dito na jud ba. Grabe na niyang dula-dula sa ko ang watermelon. Unya ang kamot ni George, gamaneho naman na padong sa ko ang upos. Pero gadwa-duha yun kong ipadayon bato nako. Kay murag delikado yun kaayong masakpan. Pero unsaon man nga, nalamian naman jud kaayo ko. Kay gikan sa liog paubos sa kong watermelon. Hangtod sa aping. Basta kay lamian na lang yun ba. Hambot na lang. Napa siya nahibawan nga kiss sa ubos. Aha ka dyan. Grabe ka gentle mo kiss sa ubos ay. Pero sa ko ang unahuna jud ato nga time. Kay dili yun unta kumusugot ba. Kay first time lagi. Pero kay nikapyot naman yun na siya og taman. Aw. Nibilangkad na lang jud ko. Para lang mahuman. Kagilok ko day ana ba. Up and down man yun. Nga murag
tilok og momho ba. Sumangi na lang jud ko og sablig-sablig og tubig sa kilid. Aron di yun may madunggan sa gawas. Aha ka na siya. Unya iyahang kamot ra ba jud kay dili mahimutang. Nga grabe kaayo maghawid-hawid. O grabe kaayo makumot. O hantod sa ningon siya. Nga dili na kuno niya kaya. Kay gahi na daw kayo. Nangutana pa na siya kung musugot ba daw ko. Nga iyang isulod ang iyahang basuka. Sa kuha. Pero ako na siyang giingnan nga dili ko musugot. Kay sakit lagi kaayo na. Perte giniya ng hangyo sa kuha ba. Ug sa dihang naabitaw na'y kalit nga nitok-tok sa pultahan. Huwan ajad. Ikulbaan jud ko kaayo ba. Pero ang George, ningisi man hinuon na o gigakos kog ayog kalit. Og iyaha bitaw ng giduslak og pinakalit. Nakafeel gyud ko nga murag na ay nagisi. O perting sakita ra ba jud. Pero rag nakafeel pud ko og something alami. Aha ka jud. Ang nanoktok di ay kay ako ang amo. Kay nitingog na og nangutana kung ako ba daw ang naa sa sulod. Sumoto nga naningkamot sigog tubag nga ako ang nasa sulod. Og nag half bath ra ko. Og hapit na ko mahuman. Natingala daw siya kung anong naitao. Abi kuno niya kinsa. Pero ang George yun, kay nagpadayon ra yun na siyahang gibuhat. Hangtod sa nahilom na ang gawas. Nisulod na siguro balik sa kwarto ako ang amo. Pero kami, nagkumbate gihapon eh. Murag wala ko sabot sa kong gibate kay nakulbaan, nasakitan, pero nalamian po. Huwag hangtod sa nahuman na gyud siya. Gakurog tawo ng ako ang tuhod ba. Kanang wala gyud kusog nga ilakaw bitaw. Pero naningkamot si kog lakaw ug niuna ko gawas para i-check kung naabay tao. Nisunod ra pod dayon na siya. Og dako kaayog kalipay ang buing ay. Nahawasan og galit siya ang kahubog. Niuli ra pod siya dayon pagkataod-taod. Kay okay na daw iyahang pamati. Perting okay hay. Napa siya'y pinakis sa kong agdang. Sa mga nga paghuman ato, kay nahimo na namong routine nga kung kami lang dyan duha, kay naagyo'y mahitabo sa mga. Dili yun kaya nga pungan ba. Sige na po siya tawag sa kuha. Sweet pa sa kabog basta mingawon ba. Pero, wala yun may label ba. Murag, basta kay magkasinabot ra yun minduha. Then one time ana, nibisita na iyahang kuya sila. Unya naapayoy uban nga duha ka bae. Si May ug si Hana. Kini si May kay medyo morena. While si Hana, pution nga medyo nindot po ng lawas. Pero murag, mao may mag-una-una og patagad kay George. Mao yun na ako ang nabantayan ba. Basta kay feeling yun na ako kay murag na anay hidden agenda si Hana. Kay perme man nga gapatagad. Feeling close kaayo nga bisag dili pa kaayo dugay silang gaila. Unya makabantay jud ko nga clingy kaayo siya.
Unya na po'y George, nga murag last day na yun niya ba kay feel man kaayo niyang moment. Nga murag giganahan po. Aha ka dyan. Ug hantod sa dugay na kaayo na siya mo reply ba. Pero gipasagdahan na lang nako siya ay. Gipasagdahan na lang nako sila ay. Kapoy ra. Bahala sila. Nabisi naman gud pud ko sa kuang pag-eskwela ato. Ug napagyud ko'y trabaho. So gipasagdahan ra gyud nako siya. Then one time ato, na ay family reunion ang ako ang amo. Gusto pa niya nga kuyugon ko kay lagi, duha siya kaadlaw nga wala sa balay. Og mga ligo po daw sila agdagat. Pero wala ko ni kuyog na lang. Ningon pa kong amo nga, mas okay ko no nga mukuyog ko para malingaw ko no ko. Pero sa kunahon na ato, basin mas malingaw ko dere. Bitaw. Sa matong wala na lang jud ko ni kuyog sa kong amo. Ningon pa na si George na ko ato. Nga gimingaw daw ko no siya kaayos sa kuha. Basin gimingaw siya sa kuang basak. Bitaw. Nangutana pa ko niya kung ahan na iyahang ka-live-in. Nikatawa pa na siya og niingon nga niuli na daw. Iyaha pa kong gisungog nga nagselos ko no kaayo ko. Aha ka dyan. So ang ending atong istorya, kay perting kumbatiha yun. Grabe kaayo nga gyera. Kanabitaw inagkahuman kay nindot kaayong tulog. O grabe rabajod kay siya muhag ba. Ngumurag layasan bitaw. Sa moto nga sugod ato kay medyo na okay na pud og balik amo ang kinabuhi. Nagsige na siya update og balik sa kuha. Mutawag na pud permi. Og may caring kaayo siya samot sa kuha. Ingon pa siya nga hoton daw ko niya nga mo graduate. Kay magminyo daw me. Advance kaayo. Nga wala pa gani may label ba. Pero gikilig bayapod ko. Kay kabalo jud ko sa kong kaugalingon nga love na kaayo nako siya. Pero wala ko misulti niya kay basin one-sided ra ba. Unsaon na lang yun. Pero going smooth yun amo ang relasyon nga walay label. Happy ra may kanunay. Feel yun nako nga feeling po nako yun ba nga basin gugmaan yun siya sa kuha. Pero bugnaw lang yun og simon. Pero dili yun sa kanunay nga mo pabor sa toa ang panahon. Maabot yun ang problema. Basta kay ambot lang yun kung ano tong hitabua. Nga nibalik naman si Hana na pod sa mua. Pero tutor na siya sa anak sa kong amo. Pero professional ramon pod kaayo siya sa pagtudlo sa bata. Friendly man pod siya. O kami ni George, okay raman pod me. Sweet gihapon siya. Manglaag pa gani may kong day off niya. Basta kay happy gyud me kaayo aton duha. Og hangtod sa nabisi kog samot sa kuang pag-eskwela. Kay lagi, graduating naman ko. Hapit na yun ko mo graduate. Nakabantay na lang ko ba nga inig-uli na ako? Kay wala naman si Hana. Sayo man kaayo mahuman ang ilahang session sa bata. Pero gibaliwala lang to na ako kay lagi, busy yun kay ko sa kong pag-eskwela. Usapod kay open man kay mini George. Open kami sa usag-usa. Okay raman niya nga anytime ko nga mag-open siyang phone. So wala rayod ko na balaka. O hantod sa naipanahon nga sa puton ragkalit ni si George ba,
bisag wala giunsa. Unya ang iyang irason kay sa trabaho daw. Misabot na lang pud ko niya. Pero aksyon na jud ko kabalaka ba. Kay delayed man ko. Feeling na ako kabalo na ko kung ano, pero gusto yun na ako i-sure. Sa motong nipalit jud ko og piti. 5 yun ka buok. Syarog masayop pa ba? Ug sa dihang positive man yun ang tanan. 5 yun ka positive. Pero kung na-feel ato kay happy man hinoon kay ko. Happy yun kaayo. Hambot ko nga no to. Nagplano pa gani kong i-surprise si Papa George. Kaya gusto ko nga makakita siyang reaksyon. Sa matong gi-invite pa na ako siya nga mag-date lagi me. Pero wala siya misugot kay busy daw siya. So wala na lang pud ko. Sa mato akong nauna-hunaan kay i-surprise na ko siya sa iyahang trabahoan. Ing ana ko ka bright. Bitaw. Sa mato nga pagka-okay na sa tanan, nagpa-sexy pa kay ko sa akong gisuot. Ug pag-abot pa nako siyahang workplace, na-shock pa ko. Kay wala di ay si George dadto. Nag-half day daw, kay naa kunoy importante nga lakaw. Asa naman ka siya gibutang ba? Nga wala man nagpahibalo sa kuha. Sa moto nga ni uli na lang kog balik. Sa moto nga nahinlo na lang ko sa gawas ato. Pero sa dihang naaman jud ko'y nadunggan nga naay tingog didto sa may kamalig nilang George. Gitiawan man kaha ko ani ba. Pero murag yog na ay gigitik ba. Aha ka dyan. Sa motong gahinay-hinay kog paduol. Ug sa dihang naaman jud ko'y nadunggan nga tingog sa babae ba. Ug gikalit bitaw nako nagsipa ang portahan. Wala na yuday sila nakapanglak. Kay katol na yud siguro kaayo. Wala yud ko nakatingog ato. Kay si Hana, nagpatong yun na siya ni George. Wala sila'y mga so. Basta kay wala jud ko nakalihok ato. Nangutana pa na si George kung ganihara ba daw ko. Gipangutana pa na ako siya kung unsa man to George. Unsay pasabot atong gibuhat ninyo. Nitubag pa na si George. Sorry kayo Jane. Sorry. Pero love na ko siya. Love na ko si Hana Jane. Sukad pa na sa una. Wala lang na ako siya gitagad kay murag ni angay siya ni kuya sa una. Og ni bagting yun na ako ang dunggan nga tangkag pa. Og wala na yun ko nakatingog. O niya kahilakon ko pero nitalikod na lang jud ko og nisulod sa balay. Dito ko perting hilak jud. Daan ko pa yun lagi. Nga one-sided raligi. Ako ra ang nahigugma. Pero gapakaluoy gihapon kog tama niya. Nga dili ko niya biyaan. Pero wala na siya natandog. Ingon pa siya nga gusto na daw siya kalinaw. Kay malipayo na daw siya. Sumoto. Nga bisag sakit kaayo para sa kuang nahitabo. Kinahanglan ko nga magpadayon. Kanya silang George, open na kaayo ilahang relasyon.
Mura nag-alimatok si Hana nga sige nagkapyot ni George. Ludon pud ta aning istayla ba. Pero giantos yun ako ang tanan hantod sa nakagraduate yun ko. Sakit yapon kaayo biya jud sa mata nga lantawon nga permis silang gauban. Ambot na lang. Sa mato nga nananghid na lang jud ko sa kong amo nga muuli na ko kay mga apply na pud ko og trabaho. Nisugot raman pod. Lisod yun mag-move on. Samot na kong mingawon pud ta sa basuka ba. Bitaw. Ug hantod sa wala na ko'y balita nila. Ug dito pala ko gatambay sa kong lola. Pag una anak kay suko kay kong lola, kay ngano daw nabuak ang pakwan. Pero unsaon taman nga nahinog man jud. Pero karon kay pinangga biya kayo ko niya. Murag siya ang mga nakba kay permigid magyaw-yaw na mag-exercise daw ko. Dili daw ko magsigi katulog. Ug hantod sa nanganak jud ko, si Saryan. Ug ang bata, perting liwata man jud siyang amahanoy. Imbis nga nag-move on ako, pero mura magmubalik jud ay. Kay mura gi-photocopy ra gyud in tawon akong anak sa iyahang amahan. Pero gapadayon gihapon ko para sa kong anak ug para sa kuang kaugalingon. Ug hantod sa milabay ang panahon nga nakatrabaho ko didto sa Singapore sa usa ka sikat nga restaurant. Naamang gudpud ko'y ante diadto nga dugay na nga trabaho hantod sa nagkanegosyo. Siya ang gatabang nako para makatrabaho. Kini si Lola kay nagsige na nigbalik-balik sa Singapore. Kay ligi, permi padtuon sa kong ante. Wala lang siya nakabalik din sa Singapore kay lagi, gitabangan ko niya sa kuang pagpanganak. Og syempre, gikuyog yun ako akong anak. Kaya naman po'y makatabang akong ante na mabantay niya dito. Nakatigom-tigom yun kong sakto kay dili man ko pagastuhon ni auntie sa balay. Wala day ni siya'y anak. Munang ako ang bugoy, spoiled kaayo siya ha. Palitere o palit dito. Grabe yun kaayo ang pagpangga sa kong ante sa kong anak. Og naabdan yun mig mga upat ka tuig dito sa Singapore. Hantod sa nakadecide ko nga mo bakasyon sa ko sa Pinas. Kay mag-reunion me sa kong mga classmates sa college. Nya kani akong ante, kay naa naman siya'y restaurant sa Pinas. Okay pud kuno nga muuli ko, nga while nagbakasyon ko, kay magtabang-tabang pud ko sa restaurant ni ante. Sa mga to nga nakauli yun ko Pinas. Pagabot na ko, gatabang-tabang ko sa restaurant ni ante. Okay pud kayo ang restaurant. Daghan og booking sa mga nagpa-cater. Busy jud kaayo dito. Then one time ana, naglaag-laag ko sa Sakamol. Gapabugnaw ba? Sa kadugayan akong laraw-laraw, naadyog ko'y nabanggaan. Pagtanaw na ko, familiar yun kayo ihang nawang.